naglisnak sa OFW nga migraduar nga magna cum laude, nalangkat ang ikauno mga pwesto sa licensure examinations for certified public accountant. Laing duha ka mga Cebuano nalakip usab sa nakasud sa top 10 sa maong pasulit. Ibidata ang ilang mga istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Nagbunga ang 15 ka tuig nga panarbaho samahan ni Jensel John Lungno, OFW sa Saudi Arabia, ug sa iyang inahan nga miamuma kaniya. Milanding si Jensel John Lungno sa ikaunom nga pwesto sa Certified Public Accountant Licensure Examinations May 2023 sa passing rate nga 88.33%. Jensel John Montero Lungno, miangko ng 23 anyos nga migadwar nga magna cum laude sa University of San Carlos nga wala siya magdahom nga malakip sa talaan sa top 10 kay daw naglisod siya sa ikaduha o katulong adlaw sa examinations. Gawa sa pag-ampo og hugot nga pagtuo sa kahitasan, nagkugi usab siya sa pagtuon isip paagi nga mabayran niya ang kahago sa iyang mga ginikanan. Diyan ako sila pasagdan nga mutabang ko sa mga gastoon kay sa karon daghan pa sa kay mga gastoon og mga utang nga need pa jud bayaran. Dako man na natabang ni Jensel sa iyang nakabuot karon, apan dili kiniigo kung dili parisan og kakugi. O keep sila og kanang good nga support system bitaw around them kay grabe jud ang mental health nga kanang shaky kayo if kanang ikaw ra usa wala kay makasuriyang nga tao. So lucky ko kay nadyo kay friends around me nga same jud mi og kanang mindset bitaw nga magtinabangay dyan. Laing duha ka mga Cebuanon ang nalakip sa top 10, sama kang Jensel, top 6 usab ang iyang classmate og suod nga higala nga si Rica May Albizo nga migadwar usab nga magna cum laude. Samtang, nag top 9 usab ang laing classmate ni Jensel nga si Kyra Shane Buhia sa passing rate nga 87.83%. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.